hatag ya be. Ya, hatag be. Nasuko man si kuya. Ay, wala na ya. Hatag man siya ba. Naman lang niya be. Kuya, sige na ya. Utong kay kuya na. Ay, wala ya. Dito man kuya. Ay, wala niya ba. Hatag niya be. Ya, hatag ba. Ya, hatag niya ba. Looy kaya. Ya, gamay lang niya ba. Putol lang niya be. Iyan na ya. Di manood lang mangod ay. Kuya. Tukay tagang mama ya. Di ka mangatag ya. Gamay lang yan no. Iyan na ya. Kuya yung mga nagoy. Bantay lang ka sa ako. Ayaw na yan ba. Ako na yun sa yami. Oo ka na init sa yaya. Lagi init kaya. Init ka ba? Gabaan kaya. Sorry ya. Ako na yung sa yaba. Ano nga mama papa yama. Hindi nga mga dalago niya. Ada ke mama mamanya. Bangun ni kanina ya. Aku ya be, isengnya. Takut mana ya? Gini ya bang. Nangangan oi, lalu kayu. Halo, nanya. Ayo anaknya. Dear kuya, panghatag pod oy. Ayaw pag ninalaw sa imong igsuon. Igsuon biya ta kung maoratag dugo. Unta manghatag ka. Salamat kuya.